Tutok pakatok sa udto, mayong udto na po usab mga kabisyo, my love so sweet. Doyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga takna alas 11:12 na gyud sa kaudtohon. Doyog ta sa paglanog-lanog. Today is Holy Wednesday. And morning adlaw mga kabisyo, my loves, nga gitraidor ni Judas Sinong Jesucristo. So morning adlaw pud usab nga gibilanggo ang ato ang Ginoong Jesucristo, no? So hinaot naratag gihapon sa maayong kahimtang o kamo nakapanukad, especially sa uban kanato diha karon nga pundo padayon sa ilahang pagpamalandong no uban pa ng inyong mga ipambuhat diha karon mga kabisyo, my love, sa lasige. Ato sa munang duyugan ang atong programa karon sa adlaw today ng Wednesday. And of course uban kaninyo kamulo pud usab sa pag buhat og kining mga biko, biko sa paladiha binignit. Okay na siya mga present gid diha lugar, no? Pero okay ra na siya. 'Di ba? Lamian po kay tuon nas tanan. Ako magani taon mga kabisyo kay di ba kay ko ka buhat og ka luto niya na. Mao na nga palitan ta sa palengke, 'di ba? Hege pa kayo. Anyway, inusara version sa muna ta. Karong mga adlaw, we are live sa tuwang Facebook page sa DJ Mike Killing, a Facebook page. Like, share, follow, and like, share, and follow. Okay. Di po usab sa ato ang Facebook page sa Kalabo Herbal Product Gesture Marketing. Pwede mo mag-order diha no sa inyong sa ato ang Facebook page sa produkto nato sa Kalabo kung unsay gusto ninyo nga paliton. Pwede kayo mo diha mo message. And pwede na ito na ipadala via COD or cash on delivery. And also, mayong pagpaminaw, especially sa mga kabisyo, my loves nato, diha karong nga naabot sa itong pagsibya kanato karong mga orasa. Mayong paglanog-lanog, kumbati ta sa pagpahinsog sa kalawasan, batok sa mga sakit nga pwedeng maghatag natog balatian pakgang sa ato ang kinabuhi, no? Lisod kay sa tanan, no? Anyway, ato apo usab gipasalamatan ngini ato ang programa kabisyo, my loves, totok pakatok sa udto nga gihatod kanato sa Gesture Marketing. Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga aduna isang cup nga Kalabo Garlic, lemongrass, turmeric o luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue, fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Gesture Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro 09 Hala sige, maayong duyog sa tuang programa karon. Pabati mo ha kay uban kaninyo nalang biya tud sa panimalay niyo diha karon or uban kaninyo pud usab na wala man ganing sa panimalay pero nasa ilaha mga tagsa-tagsang sakyanan nagbiyahe siguro karon padulong sa mga lugar nga anaa duol sa mga beaches, di ba? Kung abot ta diha mga kabisyo, my loves, regards ta ninyo ha, di ba? Kay uban kaninyo diha karon nag happy together with their family. Nindot bitaw kayong kadagatan karon diri sa mga sadakbayan sa mga Davao mga kabisyo, my loves, no? Ang agyanan or dalan padulong samal, kailangan pa niyo sa kayog barge, traffic kaayos tanan. Di jud pwede nga kining magdala kag sakinan bitaw. Pero kung dili gyud taon na pwede, pud usab nga di ka magdala, dapat magsayo jud ka kay kanang sayo nga kung karon ka mugikan ayo na lang gyud taon og dayon. Di ba? Kay maabtang ka og unyang gabi makasakay og makaabot pa sa samal. Paunhon na lang nimo ang imuhang mga sakop. Nya tapos pag abot nimo dito mosakay ka gabi na, abot ka gabi na, unya ugma mo uli dayon. Another waiting game na sad. Di ba? So kapoy kayo mga kabisyo pag mutabok ka og Samal Island. Oo, so kung ganing mo tabo ka diha, mag-commute na lang ka or personal na lang ka nga mosakay sa barge, no? And of course, pag abot ito,
Mag-commute na lang tuod mo. Mo na siya ang pinakamainam na solusyon. Okay, kung dala mo sa sakyanan, ako maabtan mo tomorrow morning. Bitaw Ako ban sayo pa kayo mga alas 5, alas 4, alas 2, alauna anak sayo naglinya na. Kaya nga daghan kay uban nagtuong nga magsayo ta kay para sayo ta makasakay. Nya tapos daghan pa kay nagsayo. Ay nako, taas kay linya. My God. Anyway, inusara version ta karon kini kauban ninyo si Mike Killing. Okay, so ato ka magi-commemorate mga kabisyo my loves ang Holy Wednesday. So tomorrow is Biyernes Santo, Biyernes Santo, of course, ang tawag na to ana pagantos sa atong Ginoong Kristo sa iyahang kamatayon o sa iyahang lansang sa krus. So magpuyo ta na sa munag malinahon mga kabisyo my love, so sweet. Okay, so di sa muna ta magtikaw-tikaw pero bisan pa man ang importante sa malagay inyo ang mainumduman especially karon nga ang atoang kalawasan na gidtaon ang atoang puhunan ug dapat atong pasalamatan ang Ginoong Dios tungod kay gihatagan ta og kalagsik nga panglawas nga matabangan ta nga makalahutay di ba makalahutay sa mga adlaw bisan karon nga tawag na to ana kining Holy Wednesday, di ba? Ni ata gihapon og nakaabot nining mong adlaw. So dako kay pasalamat sa ingana tungod kay nagamping kasi mo ang lawas inubalan sa pag-inom tumar sa ato ang mga produkto diri sa Calabo, especially kini nga to ang Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves, no? Kung makapalit na mo niini, hinumdumi ang color sa kapsula, white o green, no? Makatabang ni siya mo alibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimo sa kombinasyon. Calabo Plus herbal products ang pinakamaayong food supplement o na mismo ang epekto, di ba? Mamayangin kabalaka kay food supplement kabisyo, no? Pangdugang o benefits, di ba? Nga sustansya, nutrients. Kung unsay na ang nutrients sa butang nato kining garlic or ahos. Nasayta nga kini siya makapaalibyo sa imong high blood pressure, makapababa, no? Sa imong high blood pressure. So diha pa lang gani, no? Pasalamat ta, especially kung high blood ka. So mo na siya. And inubadan ni ana mga kabisyo my love, so sweet. Of course, dapat dili po nimo kaligtaan, di ba? Ang pagpangamuyo, pagampo, pagpasalamat, no? Kay tungod dili masiguro ka makabaton ug makapaminaw sa ato ang programa kung ganing tuod nana kay gibatyag diha, pero kung naamang gani dili pa ulahi ang tanan, pwede pa nimo na siyang makuan mo pangitaag paagi, di ba? Pero wala gyud posible sa pagampo mga kabisyo my loves, no? Kani ato mga tambal nato, kuan ni siya instrument lang ni siya, di ba? Pero ang kinabuhi sa ato diha karon ang Ginoo ra ginasayod ni ana. So inubadan sa paginulsol. Sinsirong paginulsol. Hilakan gid tuod nimo kung tinuod jud kang nahinulsol sa imong kaugalingon nga gusto na nimong bag-ohon ang imong kaugalingon, sincere gid ka kay base niya atik-atik scammer lang imong dating, di ba? Para lang ka maayo niya tapos pag naulian na back to normal lasag ka. So dili pwede ana, no? Kay bisan pa man mubalik ra pud nimo, karma is real gid kayo mga kabisyo my loves. So sa mga uban kanato diha karon nga kamulo sa ilahang mga buluhaton, kamulo sa pagpanginabuhi, especially sa pagpangwarta. Nagyapon di gyapon malikayan mga bisyo, di ba? Pero may nalang taon tuod na. At least karon pagining kamot kasi mong kaugalingon masustentuhan, especially kung ganing gusto ka mo palit og pila ka box sa ato ang produkto diri sa Calabo Herbal Products. Tuluan kay mga tips okay, unsaon save. Okay, ani ay mga ipon tips para kaninyo kay di man gid posible mag-ipon mga kabisyo my loves kay tungod daghan kaayog babag sa ato ang kinabuhi, especially karon nga naay mga online store, di ba? Naay mga nagapost og mga
bisag unsang produkto, social media. Mm. O niya matintal jud ka kay tungod uy naraman din niya akong ganahan og naraman din niya akong kailangan o pila may presyo. Barato kayo orderon to ni. Oh, dili na kabalo mo tanaw pitaka basta-basta. Oh, importante no dugay pa man pud sad ni siya kay pipila ka ni kaadlaw i-deliver pa man eh. So napakoy pila ka adlaw nga paabuton pero basta ka ng adlaw dapat na jukoy kwarta. Make sure nga na inyong mindset kabisyo no. Natay gitawag nga 70-20-10 rule. Una ni siya no. Hindi may pagkakaila ang 70-20 rule. Ang pinaka-effective na paraan para makaipon. Na importanteng nakaplano kung saan mapunta ng sweldo mo buwan. 70% ng sweldo ay para sa necessity o mga pangangailangan. Unsa man na siya mga necessity nimo? Pagkaon, 'di ba? Tubig, kuryente. Oh, kung mga kailangan kay tuod na to, 'di ba? 20% ang ilalagay sa iyong savings. Oh, dapat 20% niya na ibutang gini mo na sa bangko, i-save ni mo na siya. Ay ibutang-butang na sa alkansya diha kabisyo by love. Sa bangko ni mo na ibutang, no? Oo. O niya tapos ang 10% ay para sa ibang gastusin o para sa mga wants mo, at least na kay wants, di ba? Bisag pila pa nakagamay diha para gina sa imuha. Okay? So mo na siya ang number 1. Daghan na kayo nagagamit ni ini mga kabisyo, effective jud kay tuod siya. Diba? Kay uban ka nato, di na kayo kabalo mo ila sa ilahang sweldo. Basta kini siya para ni siya para sa balay. Di na nako maghatag og kuan pang tawag na to na gastuson para sa kong kagalingon kay na naman tanan sa misis. Diba? Si misis na bahala tuod mag igo. Pero si misis pod napod sa iyahang personal nga mga gusto, mabutang na to at siguro akong gusto kay kining 30% o 40%. Paktay kaya. Automatic savings, kung wala kang tiwala sarili mo na makakapag-ipon ka willingly, maaari ka ring humingi ng tulong mula sa HR ng iyong trabaho. Okay, tanungin sila kung may option na automatic na deducted o ibabawas ang 20% ng sweldo mo para itabi sa savings mo. Kung hindi, pwedeng sa HR maaaring lumapit sa bangko upang ma-inquire kung mayroon ba silang automatic savings plan na ino-offer. Sige, pwede po sad niya na mga kabisyo, no? Nindot na siya nga na at least automatic na kang mapunduhan og savings, no? Time deposit kumbaga. 'Di ba? Pwede po sad kanang automatic savings nimo, igahin na lang na nimo through life insurance kay more ni siyang savings sa bisyo. Dapat kung mag-savings ta, dili ta ka ng savings nga sige og nag-save ko niya tapos sunod semana magkuha og gamay porsyento or sunod bulan ay dako-dako naman ako na save, magkuha ako gamay, magkuha ako dako, katunga ani mo na. Savings gani dapat dili gina matandog diha in case of emergency lang. In case of very important nga galastuon. Oo. Pero kung kana siya para lang sa imuhang mga lakaw, kailangan ko magkuha og kwarta sa muna sa akong savings kay mobiyahe ko pa Manila or pa Boracay ani karon kay Semana Santa man. Mao lagi. So mo na mga kabisyo my loves, no? Dapat savings di gina nimo siya dapat tandugon. So bali mahimong buhaton nimo para automatic nimo na siyang ma-save. Magkuha kag life insurance, automatic na savings kay mas dako ang savings nimo ana kaysa bangko way tubo ang imong kwarta. Gamay kay tanan di pag nimo ma-feel. Diya ka sa life insurance nimo na ibutang or ipa-save kay naa na sila ga-offer og auto debit nga transaction. So present lang ka og kuan kining ATM nimo, mag monthly ka unya tapos automatic deduction na ka sa imong ATM nimo mga kabisyo, no? Auto debit na diretso. Kung naisulod anang adlaw schedule nimo nga mobayad, dili nakapaninglo nila og automatic na silang magdeduct. Pero ay kabala ka kay dili na siya ingon nga basta bayad lang, savings na nimo. Diba? Na uban ni savings nila dia is 1,300 ang bulan, 1,500 ang bulan. Gamay ra kay tanan niya, magbayad na tag 10 years to pay. Diba? Perting gabaya. Diba? Kaysa kung magbayad ka sa SSS pila hantog ka na sa amang ka mag-retire gani. 60 pa.
Oh, mao lagi. Unya ka na 5 or 10 years pwede ka magpili, no? Di ba? Pwede mo jud ka magpili og annual, semi-annual, quarterly or monthly. Depende na lang nimo. Di ba? Kung sa gusto nimo. Unya tapos sa butang na to 1.3 lang imuhang bulan. Oh, nya 10 years lang ka nagbayad. Di ba? Pila naman na siya. Oh, wala pa 6 months gani uban na diha mga kabisyo my loves. Ang ibalik sa imuha milyones, 1 million kay mo man na siya imuhang gipalit nga policy. Oh, di ba? Di ka ganahan na 1.3 ang imuhang gibutang nga savings, 1 million ang ibalik sa imuha. Asa ka mangangkeng, di ba? Pero kanang imuhang kwarta manggod ginagamit na nila for investment the same time. Ginapa-loan sa mga dagkong companies, di ba? Ginagamit for mutual funds, stock funds. Kabalo na sila niya na mga kabisyo. Kada sila nga mga investment dili mo malugi na wa tay problema na kay compounding ang interest madawat nato pasabot every time ang ato investment mutubo mo na to madawat sa ato ang kwarta. The same time sa ato ang insurance. Labaw na kung international ang mismong life insurance nimo, no? Di lang diri sa Pilipinas, mga bukot-bukot diri ra pud magtuyok ang imong kwarta. Magdepende sa ekonomiya sa Pilipinas, pero kung international gani, dako kay padulngan ang imong kwarta. So dako kayo ang tubo balik sa imong savings. Nagets na to mga kabisyo my loves. Especially kung uban kaninyo bitaw kining minus kayo sa inganang klaseng kahibalo, duol na lang mo sa mga financial advisor ninyo mga kabisyo ka pwedeng mag-assist ninyo sa inganing paagiha. Sama nako, of course. Kung gusto po ninyo mahatagan og dugang pang impormasyon, dugang pang detalye, especially kung saon pag-save, pwede ko ninyong i-message sa DJ Michael nga Facebook page. I-assist mo mga kabisyo my loves, no? Di ba? Dito mo i-deprive sa ingana kay tungod dako kay na siyang tabang kanato, di ba? Kay kita nabuhi sa financial nga aspeto sa ato ang kinabuhi nga dili mahimo nga wag ite kwarta nya tapos kung waldas ka diha karon unsaon na lang nimo pag kinabuhi, no? Di ba? So unsaon na lang pud nimo pagpalit sa tong produkto sa kalabo kung waldas pug kay kastanan nga dili ka kabalo mo gahin og porsyento para sa imuhang panglawas. So dapat napo kay porsyento. Apila ni siya sa mga needs nimo mga kabisyo my loves, ha? Oo, kay kini siya dapat di kita mawad-an og food supplement sa tuang lawas, sa tuang balay, sa tuang panimalay. Diba? Daily gid dapat tuod dato ni siyang itumar aron kita himsog luwas sa mga balatian nga pwedeng maghatag natog kapiliguruhan, diba? Sa uban pang mga sakit kay huyang kay atong lawas murag atong lawas murag filter dali ra kayo mataptan og sakit, no? Napot ay gitawag aside atong automatic savings, napot ay gitawag nga 24-hour rule. Minsan talaga mahirap iwasan ang temptation na gumastos para sa luho o luxury. Ang pinaka-effective way para makontrol ito ay gamot ang delayed gratification strategy. Maghintay ng 24 hours bago bilhin ang bagay na ito. Sa panahon ng paghihintay, may oras kang pag-isipan kung kailangan o gusto mo talaga ito. Akong ginabuhat mga kabisyo sa nganing paghiha ako ang i-take note. Ibutang na ako sa ako ang planner. Naman diya sa itong mga cellphone. I-notes na ako diha mga kabisyo kung mga gustong paliton. Dugay pa ginako na siya mapalit sa tinuod lang kay ako pa nang inaisip kung paliton ba nako ni o paliton ba nako ni. Abtan pa nagpila ka tuig mga kabisyo, at least na diha ko mindset nga ponpon if na ako'y extra mapalit na ko na siya. Like for example, gusto ko kining Air Jordan. Once magid kay nako tuod na siya. Diba? So wala pa man koy extra pod sad nga cash, so next time in time na lang. So kana lang sa muna, di ba? Waraga okay ra na siya mga kabisyo, kay it's a way of treating and of course celebrating your success. So libre apa nimo kung galingon panalag sa kalipay na gani ato ang makapalit na mga ingana. Di pa gini mo palitan nimong kaugalingon, sige lang ka sa uban. So panalag sa raman pud sad, mabtan pa nag mga pila ka bulan or tuig sama nako. Okay ra na kabisyo basta ang imuha diha nakay extra. Kung nakay extra mas maayo. Kung wala ay na lang gid pagtuga-tuga, no? Spare change method. Kini siguradong puno ang iyong bulsa o bag ng mga bariyang natatanggap bilang sukli sa mga pinamili mo. Imbis na hayaan lang ito pakalat-kalat, bakit hindi i-try ang no-fail method na magkakaroon ng piggy bank o alkansya?
Magugulat ka na lang na napuno na ang iyong alkansya ng mga barya. Malalaking halaga na rin ang iyong naipon. Actually, ako din mga kabisyo na ako'y alkansya po sa. Kung makita nyo sa akong Facebook Live, wala akong alkansya. So, kung na ako'y mga sinsilyo coins nga ako ang gigamit anang adlaw nga nagpundo lang sa akong bulsa, no? Imbis magasto na ko na siya para ugma, ako na siyang ibutang diretso sa akong alkansya, no? Pero kung alkansya abre kay open ni siya 24 hours a day. Dili ko na alkansya nga kanang sirado nga dili matandog. Alkansya sinsilyo ra magud na siya niya, tapos kailangan ka palit og ahos, suka, ice. May di ba? Kapoy ka nang nga mabungkag ang imuhang sagatos. Nga papel sa kwarta sa imong pitaka. So na kay sinsilyo magamit nimo. Pero kana siya diha lang na siya sa balay, pundo nimo, i-save nimo, di ba? For your in case of emergency nga mga panginahanglan, na kay kwarta og labaw na kung ganing ay wa na koy kwarta sa kuang pitaka unya, tapos dugay pang sweldo, ay salamat na day koy na napadaplin nga mga coins sa akong alkansya, o di ba? So at least na kay mga natigom mga sinsilyo at makakaon pa ka ng adlaw, makapalit pa ka og noodles. Itlog baka diya. Pero palalagsa lang, ha? So kato lang sa muna mga kabisyo, my love, sa mga paagi nga dapat nimong buhaton para makaipon ka. Actually daghan pa, no? Pero kato lang sa muna ang pipila. Anyway, gamit mong gitpudtod kayo to siya, no? Kumulan to siya mga top na mga tips nga dapat ninyong buhaton para makaipon. Okay? And sa uban ka nato diha karon nga nagbiyahe, kung asa dapita mo padulong sa inyohang mga getaway, sa inyohang laag kauban sa imong pamilya, make sure kabisyo ha para di ka kabuhion unya, tapos kanang dili ka ma-stress sa biyahe nimo da, no? Mura kag dagaton. Oo, pero nganong dagaton may tawag to danang nagsakay man kag sakyanan, di ba? Dapat kuan sakyanon. Kasi siguro pare-pareha ang feeling, no, kana malipong ka. Sukad-sukad sa kuang ginabuhi, mga pipila lang ko nakasakay og barko, ang patuod ko gi tawagan na kining gidagat bitaw nga malipong magsuka-suka nagi ban siguro gwapo ko kakita pod, sige matag sakay og barge. Di ba? Balod manggid kayo sahay, pero naglami gani pod sa paminaw, nalang gituyoban nga lahi-lahi tuod ta og kuan kining programa sa ato ang lawas. Muna kung ikaw kabuhion, mag-relax kauban ng Angelic Relaxing Roll, manuhot-suhot ang kanindot og soothing effects sa peppermint o lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Gamit niini mga kabisyo, my love, so sweet, ha, nindot kayo ni siya. No. And of course, hanapod ang Calabo Plus Premium Rub, no? Para po din siya sa mga pingot o ilong, hubak, pwede po din siya sa mga stress. Kaya ang stress gani, no, muna siya ang suspect sa tanang mga balatian ra batuod nato. Diha ra bagi na magsugod. Niya tapos pag sige lang kag stress adlaw-adlaw, naong pa lang nimo, layo pa lang gani daan, stress kay tanawon. Dali ra jud taong ka mataptan og sakit, no? Basta huyang gani ang pangisip og ang imuhang panglawas. Dali ra jud ka mataptan na mga kabisyo, no? Hubak, stress nga paminaw, magkalabo premium rub ka na para mawala ang stress, kaya ang mismong lemon scent niini, no, ang menthol scent, bugnaw kay sa paminaw, lami kay sa paminaw, o makapa relax gyud kayo diha kanimo. Anyway, padayon ta sa unahan duyog sa paglanog-lanog. Alas 11:35 na. Kabisyo, my love, so sweet. Kauban ko ninyo nag-inusara sa muna sa Holy Wednesday. Kini si Mike Killing.